For today's video di mga karto mo ni ang part 2 guys or day 2 sa among pagpahimo diri pajag diri sa among juta guys. Ming largo na lang kog video diri guys, wala na lang ko nag-video guys sa pagluto ug paniudto kay nagdali na gajud mi kay dugay ka jud mi nakaluto guys. Ning adto pa mo gud mi sa scene sa among giorderan guys sa hardware kay nasa job gajud order ag deliver nasa job si guys mo wala na lang ko nag-video kay malangan ako. Siya pag man magpaniudto mga karto si mama kay nagdala man lagi og liso sa batong ug ukra among gihinahinayon og tanom diri sa gilid sa among pajag mga kart kay para naami paabuton puhon kay para pud mapuslan guys ang gihihabasan guys kay basin siya og mutubot na pud ning mga sagbot mo ng hawan-hawanan og hinay-hinay kay para dili na tamadak-an puhon og guna kay karong panahon ng mga kart og naa kay gamay space nga juta nga pwede katamnan og mga gulay-gulay din ano pahimosli na gajud na kay labi na karon nga grabe jud ka krisis kataas sa pamaliton bisag pag mga gulay-gulay din ano kung adto ka sa palengke grabe jud ka mahal man nang nindot jud ka adjog na kay kana kaugalingon bitong juta og naka sa bukid dapit no kay makatanom-tanon gajud ka sa imong gusto nga itanom diri sa kay imuha mang juta gyud siya mapansin ni jud mga kartno wala jud si Juables ni makita sa video kay wala jud siya diri karong adlaw kay minguli siya dito sa among balay sa ormo kay ikang gikuha among duha ka iring kay gimingaw gajud mi sa duha ka among palangga ang iring dia ang katong anakan guys gagmay pa man ang iring guys amorang gibilin gihapon siya kay muli ra pud mi mga katapusan sa April kay narami atinan diri nga bunchag di ka man muli ra pud mi usa mga kart na action pa mi kaguol tanaw jud ang langit una nga dag-om jud na kusog ang hangin diya kay namang gigikon sa update sa balita guys nga na ako noy super typhoon simba ko lang jud palagjo lang gajud guys magampo jud tag hugot karon guys maro jud atong madangpan karon ipalagjo lang ta mahilis lang intaw nang giingon nilang super typhoon nga mahitabo simba ko lang jud sa pagkaman na hawan gamay guys amo nang gitamnan dira diretso ni Mader og kana ang batong diya man gito dapit sa ubos-abos guys mo isbog ra ko gamay butangan pud namot si og kana ang okra kay para dili masayang ang space o ana ra pag idea guys ay para mapuslan jud nimo ang space ug ang juta sa mga nag-ask na sa comment section og dili na ba kuno mi muuli sa among bay dito sa Ormoc diri na ba kuno mi sa bukid magpujo dili man guys naghimo ra mi og pajag diri kay kana laging among plano nga magtanom-tanom mi og mga gulay maadyo man gajud nang naatay lagkaw or pajag din na kasilungan kay in kaso og muuwan diya kung gusto po ka mo pahulay natay kasilungan natay kahigda-higdaan samtang mukuan ang init di na po tay kasilungan di sa ingon nga nagbalay mi diri guys para makasabot mo guys para ni sa among kasilungan pohon o bisan sila mama diri o si papa baka no kay di mi dili gid mi permanente diri sa pagkakaron kay muulian ra mi diri kay kung muuli po mi diri diri po mi magtambay-tambay mag cooking show kay nindot ka diri ang kana ang view bitaw kay naga jud imabaw guys ma-view gud nimo ang ubos sa palibot sa bukid kung siya pod guys dili jud mawala ning tuba guys nagpapalit ko ni katambok vlog og tuba guys kay narama po diri ay duol ka agian karsada ra man sa unahan dili ang diri makita guys kay daghang kadto mga lubi sa lipod pero daar guys duol diri ka agian nga makapalit ra po ka sa unahan og tuba or unsay gusto nimong palito nang kaning tuba guys is dili jud ni mawala dili labi na gazud kay daghan diri